Laing Malasakit Center na usab ang giablihan sa Valenzuela City. Ang ika-142nd Malasakit Center sa nasod anaa sa Valenzuela Medical Center sa Valenzuela City, Metro Manila. Personal kini nga gitambungan sa amahan sa Malasakit Center nga si Senator Christopher Lawrence Kuya Bongo ni adtong October 7. Kuyog niya si Presidential Assistant for the Visayas, Secretary Michael Lloyd Dino, ug ang atuang DOH Secretary Francisco Duque III. Dungan sa pagbisita ni Senator Bongo, gitunol usab ang labing una nga Socio-Civic Projects Fund sa hospital nga worth 3 million pesos. Karong tuiga, nakadawat og 10 million pesos nga funding gikan sa Medical Assistance for Indigent Patient Program sa Department of Health, ang Valenzuela Medical Center. This is the 77th Malasakit Center in Luzon. On the same day, gibisita usab ni Senator Bongo ang laing Malasakit Center sa Valenzuela, ang Valenzuela City Emergency Hospital. Kini ang ika-40th sa mga nag-unang natukod nga Malasakit Center sa nasod. During the visit, gidawat sa hospital administrators ang lain na usab nga pundo nga 4.7 million pesos gikan sa Social Civic Projects Fund sa Office of the President. Ang hospital nakadawat usab sila sa laing DOH MAIP Fund nga 10 million pesos. As of today, niabot na og 142 ka Malasakit Center ang naa sa tibuok nasod, 77 sa Luzon, 29 sa Visayas ug 36 sa Mindanao. Karong hapon, usa ka beneficiary sa Malasakit Center gikan sa Mindanao ang atong paminawon. Si Riza Jaime, 29 years old. Mapasalamaton kan Senator Bongo o President Rodrigo Duterte tungod kay wala siya nabayran sa iyang pagka-admit sa hospital tungod sa Malasakit Center sa Lanao del Norte. Atong paminawon si Riza. Ako si Riza si Jaime, 29, taga Abaga, Lanao del Norte. Ako nagpasalamat kay President Duterte o Senator Bongo tungod sa ilang proyekto na Malasakit Center ng Utang sa Pagkagan Provincial Hospital Lanao del Norte. Isa ako sa nakabenepisyo ni ini na programa kay tungod na admit ko o bigawas ako na sa hospital na walay nabayaran. Daghang salamat sa ato ang mga viewers and listeners nga mga Bisaya. Alang sa Malasakit Center update, kini si Assistant Secretary Girly Enriquez Veloso. Maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!